tambok ng Kani nga ngit-ngit kay kuno magpamumban gabi. Ni green jud bitaw sana. nindot ni Similia mo rin tanong ano kasi yaw. Lagi. Nindot ni hinga ni. Di siya lagi siya. Kana lagi og muna Nag-study pa mi dire. og muna magdaghan lagi bilyaon. Ang problema lang gid ana og matang init siya. Kay Luloy-luloy siya dayon. loy-loy. Nipis siya dahon ito. Pero bisag mag-ulan pa na ni Punyor. Lahi ra Di gid ka kakaplag anag gabi. Ah, Bisag bitaw. kutan ni mo sila sa antoyo. Di gid na siya mulagak. Bisag mag-unsag ulan. Di mo laga. Dili oy. Amay. Dahil nang gingi mig ulan kayo ilugan ka na dos talungon kay wa gid mulagak. Laga ka nang mo Magkabali blaway. ba? Oh. Kabali magtulo. Magtulo. Puno man na siya magtunga man na siya tubig ug Oo. ulan god. Kana. Ako to Kayo oy. sos ug imong ablihan diri o nga. Ana, tubig dayon. Mao. Nalay na mulanting ani dapit ya oh. Ko ya. Buyag. Isugdan na po ganyan tanong kong tanong to sa ibabaw. Di ulos-bon aring kilid ako nang usbon ni katag sa ibabaw o. Saong pildi na mo po aring ubos-ubos o. Asa? Kana, nalibon. Imong litos? Aw. Atsal man agud. Ha? Atsal man tanaw. Aw, atsal. Mayo dapat gi plastic molds na yung atsal. Sa pag plastic ana nga kuan man, Batoon. batuon man. Mao lagi. Dapat manggod. Kani akong litos, Oh. pildi po ni. Mga naman sila nga di ko ni mahalin. Mahalin na basta modagko. Lahi mo kuno ni klasiya. Agag may manik sobre. Ay sus. Iing na bitaw ko nga hintanong mo kana sa pasagdaan lang na oy. Makilaw ram na. Lami kay nagsugbang baboy. Saam na ako lang gina. Litos mga no. Daghan naman ito agani na itong ibabaw po do. Nakatanong punta itong ibabaw niya. Nakoy amigo, nagtanom siya glitos pero dili sa yuta. Tubig ba? Hydroponics. Ah, Pwede na siya. Dali man nimo buhit. 45 days, wa na dagko na kini. tapos kabulan na kayo ng harvest na. Oh. O bito na iingan bito ko itong tagakalugtan. Pagtanom ko ng litos kay repolyo ko lupig repolyo. Ito adi. Tag 200 man sa kilo ni. Pani ron? Yung usos ay sintan lang ni. Ang katong litos ball. Kuan Pero- sinto G's. Ni ubos gid ay. Kani at sala ni mo? At salam tanagod. Naam dayo. Saam na ana nga. Nahugpa man na atong pag street yung ulan. Bitaw no. Di pwede mo plastic mulch kay kung kana mo'y gwapo diha okay, di gyud nakatubo ang kuan. Sagbot. Apo ni apo nga yung Pedro ba? Hindi na nag-aagaw po ng god niya. Atapan gina silang adlaw oy.